Maayong adlaw mga higala, kini ang inyong alagad Bisdak IT. Modalit kaninyo og mga video tutorial tungod sa IT or information technology. Lakip na ini ang computer, internet ug uban pang bag-ong teknolohiya. Mayong adlaw mga higala nato nga Bisdak diha, and welcome again sa atong inato nga channel Bisdak IT Tutorial. So, salamat kayo sa mga nagtanaw sa niagi nato nga video. Wala pa mo ka-subscribe, i-click lang yung button nga subscribe para makadawat og mga latest update og mga bagong video na atong ginagama. So, sa niagi nga video atong gipakita unsaon nato pag gama or pagbuhat sa kanang budget friendly na online class or online learning nga setup gamit ang Raspberry Pi. Ato pagipakita unsa ang mga kailangan nga mga gamit para makabuhat ta aning budget friendly nga setup. So karon video or karon nga adlaw atong ipakita, atong i-demo unsaon nato paggamit or pag-access sa Google Classroom gamit ang Raspberry Pi. So pasabot ani gamit sa atong bagong gamayng computer sa Raspberry Pi, maka-access ka sa Google Classroom na gibuhat ni ma'am or ni sir para pod ang inyong mga anak o inyong mga estudyante maka-apply taon sa online class o online learning sa eskwelahan. So di lang natin dugayon, atong ipakita unsaon paggamit sa atong Raspberry Pi ang pag-access sa Google Classroom. Okay mga higala, atong sundan atong tutorial karong adlaw. So as you can see, ako na set up daan ang Raspberry Pi o natay Google Classroom diri page. Kining Google Classroom diri nga page, imagine na isipan ni mo ni ang Google Classroom na gibuhat sa maestra ni ma'am o ni sir. So pananglitan ako ang maestro, mag-create kong class, maaari na ko diri sa kuan class side, create class na. So set lang taani, continue, then buhat sa class itong nato diri isang type na to class A, section 4, section section Rizal subject, gamit tag mathematics. Okay, mathematics gamit tag math. Then ato na math kasi math. So nato lang subject dia like wondering nabay science na siguro. Okay, science. So science ta. And then isa man nga ro mong gamiton. So butang lang nato diri nga kuan room 4 na, di ba? Okay, ito. Great. So, ako si teacher, ako si sir, nag-create ko classroom para sa akong mga estudyante. So, pagka mag-create ani, ang importante ani is makabalot ta sa muna nito class A. Class A, Rizal, and then class code. Muna importante makita natin yung class code. So, display na itong class code. Muna itong ihatag sa itong mga estudyante. Pwede natin i-copy ang link, then or pwede ko natin i-highlight na copy na ato na lang i-share sa itong mga kuan estudyante. So karon wala pa tayo pa student diba? So wala pa classwork, wala pa stream, so wala pa yung murag chat yun diri sa stream, wala man siya kanang murag announcement pa sa stream. So balik ka dito sa class nato Rizal wala pa sulod. So karon atong buhaton is gikan diri sa atong Raspberry Pi ato nang i-access muna itong Raspberry Pi nagdagan man na siya. So gikan sa Raspberry Pi nato atong i-access ang atong kuan Google Classroom. So muna na tayo desktop daan sa Raspberry Pi, di ba? So atong buhaton is kuanta ano ta diri kining murag Raspberry nga icon, click na to ato ta sa kini internet.
Chromium web browser. Pwede po din yan i-click. Okay, so click na ito dire. Ang gawas ana, huwat lang tayo na ang gawas ang browser na. Okay, so paggawa sa browser, okay, ito na i-click. Paggawa sa browser, type lang natin dire Google Classroom. Search natin dyan, Google Classroom naman. Ito, enter lang nato. Then, so kini siya nanda sa sud sa Raspberry Pi ani ha. So diri lang tayo, click nato ni unang nga link kini. Sign in. Kung wala pa ka naka-sign in, sign in. Ako kay naka-sign in naman ko. Naka-sign in ako daan as BizDocIP. Sign in matadaan din. Okay, sign in ako daan BizDocIP. Okay, so ang atong button na ni is nanan siya class gani ina-appeal at abot na ta sa Google Classroom. So panitan i-delete archive sa nato nila. So nagbuhat mo ko Classroom. Atong buhatan na ni pag sud gid nimo ani gid na siya bakante. Di ba? Bakante gid na siya. Click na mo pag after nimo login sa imong Google Classroom. Ato, panitan sign out ha. Sign out ta. Sign out ta diya. So buhaton nato na yung login ta sa atong email. Nata sa Google Classroom. Login sa atong email. Password na to. Okay, what lang ta mo login. Okay. Okay, so muna itong unang makita gid. Dito pag man natag login sa Google Classroom empty. Sa itong buhatan is mo ta diri sa kining plus sign and then join ta sa class. Human na siya ipangitaon nga class code. So saman na to ato ta atong ihatag ni sir sa to So i-type lang nato na Classroom B A 3 B L 2 B. Sige atong tanawan kung sakto ba. So pag amo nang tubutan sa class code dire, ato ran i-click ang kining join nga button dire ang kataas kini na dire. Click na to, joining. Okay? Huwag nga makasud ta sa classroom. Okay, naana ta sa class ni sir. So, ito na i-close dire. So, naana ta sa class ni sir. Di ba? So, sana ito pag-abaw nga nakasud ta sa class ni sir. So, itong buhaton is test na din sa say, ikaw, estudyante ka dire, di ba? Pwede makamoingon kuan bago ka ni aksuod sa classroom sa may misulti. Good morning sir, ana. Good morning sir. Ngay man gid katahuran, di ba? Good morning sir. So pag click mo diri post. Diri pod sa kuan. Makita na ni sir diri sa stream, update na siya. Tanaw mo na kahuman na nag-send. So moingon dito sa pika side kang sa side ni teacher o ni sir makabantay siya nga naay ani message sa klase. Okay? So atong tan-awon. Gikan dire ito ni refresh. Refresh na to. See? Makita na nato dayon. Ano ingon si BizDocIP, good morning sir. Kung ingon si sir diri, good morning pod. Good morning pod. Ano, type na diri si sir, ano si sir? Good morning pod.
dirita type sa dirita type sa morning pod na button ni sir is send lang sa diha. So si Bisdak IP maka-update po siya sa gusto ni sir, button ni sir. Okay, na to ni-update ba? Oh, ni-update na. So kita mo na dire morning pod. So ina to lang. So makita na to ang classwork niya tag ni sir kinsa imong mga classmate. So yung teacher si kini siya, then yung stream yung klase na, then kang sir pod nga part kita niyo kinsa yung mga estudyante. Yung estudyante si Bisdak IP pa. So pwede siya maka-email ni student, pwede po niya kung pananglitan ng mga estudyante nga dili mao naka-join sa klase niya, dili man din siya nakakuha siya sa code ba, pwede siya i-remove ni sir. Okay, so sa inana ka sayon. So ato napakita ron nga gikan sa atong Raspberry Pi naka-access ta og Google Classroom, and then kan teacher pod nga side nakabuhat siya sa iyang Google Classroom dire. So nanara ka sayon pag-access gikan sa Raspberry Pi. Barato ra kayo nga setup sa online class, online learning, pero gamit na kayo, functional na. Pwede na nato pa-appeal atong anak, atong mga estudyante sa Google Classroom. Okay? So mao lang to, inaot nakatabang ko, nalamdagan mo, pwede ninyo na i-share sa ubang mga maestra o mga estudyante o mga ginikanan nga nangita og solution sa ilang online learning, online classes. Hantod sa sunod nga video atong ipakita kung saan pod kanang magbuhat og video call or conference or video chat sa Google Classroom or Google Meetup using ang Raspberry Pi. So huwatan ninyo ang next nga video natong i-share. Daghang salamat og ayo-ayo sa pag-ambing mga higala nga Bisdak.